may kuntang Ginoo uban sa mga instrument ang kalipay tagsaya ulang adlaw. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Maigsuon, padayon tang nagampo alang sa kasulbaran niining pandemic nga mihasi karon sa kalibutan, ang COVID-19 nga unta mahunong na ni. Ato sang iampo ang atong tanan nga mga benefactors o mga donors nga mitabang sa ato mga proyekto dinhi sa simbahan. O ato sang espesyal nga ampo ang kalampusan sa ordination karon sa siyam ka mga ordinahanan, 8 niini mga archdiocesan deacons, o apil ang ato dinhing deacon nga si Reverend Leo Lo Archie nga unta magmalampuson o mahimo sad silang mga buutan nga mga pari sa ilang kinabuhi. O aron maandam tas pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom among magbubuhat ug mag-aagak, himua nga mag-alagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing ug nga makadangat kami sa imong pasaylo dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo ug inyong gidawat nga maoy nakapalig-on sa inyong pagtuo. Mao kana ang ebanghelyo, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa ebanghelyo kun magpabilin kamo niini nga malig-on, gawas kun tathaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga hinungdanon kaayo ug kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan. Ug nga nagpakita siya kang Pedro ug unya sa napulog duha ka mga apostoles. Unya sa usa ka higayon nagpakita siya sa kapin sa 5 ka gatos sa iyang mga sumusunod. Ug kadaghanan kanila buhi pa. Unya nagpakita siya kang Santiago ug sa tanang mga apostoles. Ug sa katapusan nagpakita usab siya kanako bisan tuod na tao ako sa talagsaong paagi. Kay ako ang labing ubos sa tanang mga apostoles, dili gani ako angay nga tawgong apostol, kay gilutos ko man ang simbahan sa Dios. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, ako nahimong mao ako karon. Ug ang grasya nga iyang gihatag kanako, wala gayud makawang. Labaw akong naghago kaysa ubang mga apostoles,
bisan tuod dili kini bunga sa akong pagpaningkamot, kundili sa grasya sa Dios nga nagbuhat sa sulod nako. Busa dili hinungdanon kung kini gikan ba kanako o kanila, kundili nga kini mao ang among giwali ug inyong gituuhan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw, ang tuong kamot sa Ginoo mibakyaw uban sa gahom. Dili ako mamatay, kundili mabuhi, ug isangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ikaw ang akong Dios, ug nagapasalamat ako kanimo. O Dios ko, gibayaw ko ikaw. Nagapasalamat ako kanimo tungod kay gipatalinghugan mo ako, ug ikaw ang nagluwas kanako. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya may usa ka Pariseo nga midapit kang Hesus sa pagpangaon. Busa miadto si Hesus sa balay sa Pariseo ug nakigsalo kaniya. Niadtong lungsura may usa ka babayi nga daotag kinabuhi. Sa iyang pagkadungog nga si Hesus nagkaon didto sa balay sa Pariseo. Miadto siya dala ang usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot. Samtang diha siya sa luyo ni Hesus dapit sa tiilan, mihilak siya og nahumod sa iyang mga luha ang mga tiil ni Hesus. Unya gipahira niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Hesus o gihagkan o gibubuan sa pahumot. Sa pagkakita niini sa Pariseo nga nagdapit kang Hesus, miingon siya sa iyang kaugalingon, kung kining tawhana tinuod pa nga propeta, makaila unta siya kung kinsa kining babay nga mihikap kaniya ug unsa kadautan ang iyang kinabuhi. Apan miingon sa Hesus kaniya, Simon, aduna ako'y isulti kanimo. Si Simon mitubag, sige, magtutudlo, sultihi ako. May duha ka tawo nga nakautang sa usa ka tigpahulam og kwarta, miingon sa Hesus. Ang usa nakautang og 500 ka denaryo ug ang usa 50. Apan kay silang duha dili man makabayad, gipapas na lamang ang ilang utang. Karon kinsa man sa duha ang labaw nga mahigugma sa nagpahulam kanila. Sa akong hunahuna mitubag si Simon, kadtong dakog utang. Husto ang imong tubag, matod ni Hesus. Unya milingi siya sa babae ug miingon kang Simon, nakita mo ba kining babae? Mianhi ako sa inyo
ug wala mo ako hatagig tubig aron ihugas sa akong mga tiil, apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang mga luha o gipahiran sa iyang buhok. Wala mo ako hagki sa imong pagdawat kanako, apan nagpunay siyag halok sa akong mga tiil sukad sa akong pag-abot. Wala mo hisuig lana ang akong ulo, apan iyang giagwahan ang akong mga tiil. Busa sultihan ko ikaw nga ang dakong gugma nga iyang gipakita nagmatuod nga gipasaylo na ang daghan niyang mga sala. Kinsa kadtong gipasaylo sa diyutayng mga sala, nagpakita og diyutay lamang nga paghigugma. Unya giingnan ni Jesus ang babae, gipasaylo na ang imong mga sala. Ug ang uban nga didto sa kan-anan miingon sa ilang kaugalingon, kinsa ba kining tawhana nga nagpasaylog mga sala? Apan miingon si Jesus sa babae, ang imong pagtuo nagluwas kanimo, pauli nga malinawon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nindot kaayong balikon pagpaminaw, no? Nga moingon si Jesus, pauli nga malinawon. Kamuron iguli ninyo, malinawon ba mo? Kita ra ba inigawas nato sa simbahan, gubot kay itong utok unsay sunod natong buhaton tibok adlaw, no? To pa ko'y labhanan, to pa ko'y atuunon, to pa ko'y bayron ng utang, to pa ko'y usmunon dito, to pa ko'y garden, to pa ko'y bisag unsa na lang ato naon-naon. Mingon sa dang pari, to pa ko'y kolektahonon, ana. Bisag unsa na lang ba, gubot kay itong utok inighuman sa misa, kana kung manimba ta. Pero ang gusto dahil ni Kristo nga mo pauli ta nga malinawon. Relax. Why stress? Nya kanus amo na mahitabo kung mapasaylo ang atong mga sala. Kung mapasaylo ang atong mga sala, kana malinawon na ta. Di gani mapasaylo kanang sala mo man ay magsigig kanang sana kanang kupo-kupo diri sa ilawom ba. Mo man ay magsigig torture nato kadang atong sala. Pero mapasaylo na gay na, awa na, malinaw na ta. Sa unang pagbasa, si San Pablo ni bati og tumang kalipay og kalinaw. Ngano man, matod pa niya, ako ang labing dakong makasasala nga di na gani ko angayan nga tawgon nga usa sa iyang mga apostol. Di gani ko angayan nga magpakita si Jesus nako, pero iya kong gikaluyan, iya kong gipasaylo og nagpakita siya nako. Munang matod pa niya, sa 12 ka apostoles or sa mga apostol ni Kristo, ako ang nagpakita og labing dakong paghago para ni Kristo. Giangkon ginang San Pablo dili pagpagarbo, pero iyang giangkon mga 40 ginyang hago labaw pa sa ubang mga apostoles para ni Kristo. Kay nga naman, dako kay siya kanang pasalamat ba sa Ginoo nga gipasaylo ang iyang sala. Tiaw mo kana, iyang gilotos ang nagsunod ni Kristo, gipamatay niya, gipapriso niya, gidumta niya sa Kristo, iyang gustong papason ang kaning simbahan nga gitukod ni Kristo. Kadako anang sa kamo, wa mo maning kamot nga mapapas ang mga pagtulunan ni Kristo. Kung moingon si Kristo, higugmay mong kaaway, wa ka maning kamot nga mawa ng pagtulunan. Ha? Tinuod mo? Sige mo rog higugma sa inyong kaaway? Oh, istoryahe. Kusog kitang mo papas, oy, kusog kitang mo himog mga rason, dili sa na, oy, di sa na maayo, kinahanglan sa na siya patagmon, oy, o sikag higugma, abusaran man ka. O ka na, di ba, naningkamot na ta, nga papason. Nagtudlo mo sa inyong mga anak, nga dong, day, higugma ay inyong kaaway. Nag-ana mo? Oh, wa, ingo, ayaw yung padaog ha, ayaw padaog-daog. Nabi balaod, ikiha na, ikiha. Unya, waka na to papasa. Si Kristo. Oh, sige, tubag mo dia.
Kanang niingon si Kristo nga ibaligya ang tanan ug ihatag ang halin ngadtos mga kabos aron maangko nimo ang gingharias langit. Kinsan nyo dinhi ang nagsigig tudlo ana ngadtos nyo mga anak o sa inyo mga pag-umangkon kanang mga minyo. Kinsay nagtudlo ninyo ana nga di gid ta maghupot og bahandi aning kalibutan na ibaligya ginang tanan, i-share ginang tanan. Kinsa ninyo igatudlo dinhi? Oh, wa di ay. So pulos di ay ta naning kamot nga mapapas ng pagtulon-ana. Ang gusto gid nato ownership. Ako gyud. Kasagaran ninyo magtudlo unsa man kursuha imong kwaon day. Dong, kani ay kay dali kay ka maka-abroad ani. Kaning kursuha ay kay dagko kay ni ron og sweldo. Ana. Wa gyud nag-ingon kaning kursuha day kani dong kay makaalagad ka anis mga tao nya mapobre gyud ka ani. Maliwat gyud kas Ginoo. Sa unsam day kurso atong Kristo maing panday. Sa unya mamanday ra gyud ko siya. Oh, mamanday la. Wa tay gastuhanan ana. Kat-on ra kag sukod-sukod ana patudlo lang diha nila ni kuanay kaning sidro. Nya kinahanglan pa ka bayad og dako. Wa na. Karon nanga-stress ta kay ang gigukod nato kadtog yung mga tag-as kayo nga mga ranggo ana tag-as kay nga mga educational attainments, dagko mga sweldo. Wa nay gatudlo, blessed are you who are poor. Bulahan kamong mga kabos. Ay kasi gatudlo ninyo ani sa inyong mga anak be. Oh, wa na. Mao na si Kristo sa atong ebanghelyo misaway sa gadapit niya. Proud kay gadapit niya nga gipakaon siya didto. Kaming mga pare god imbitaronon man gid mi niya liwat pa ming Kristo no imbitaron gid kaon ba. Pero usahay is Kristo manginsultos nang imbitar niya. Labi na gyud wa na mohaom bitaw ang kinabuhi. Di gyud managanas Kristo ginsulto. Sunan kani gitagsa-tagsa gyud insulto ni Kristo. Kay gisaway man sas nag-imbitar niya ang katong babae nga mingsulod niya gasigi intawog hilak gasigi og trapo sa iyang buhok ngadto sa tiil ni Hesus nya bubuan pagid niya atong pahumot nga iyang gigamit kay purti man tong makasasalaa ang uban gani moingon man gani nga siya kuno to si Maria Magdalena mao kuno to ang kay purti di ba pito man na kayawa diyang Maria Magdalena so ang uban moingon mao to si Maria Magdalena mo to ilang encounter ni Hesus gisaway kay well-known man, notorious sinner man as Maria Magdalena, publicly ba, known. Nya ni dool mo tong niingon dayon ang Parisiyo, kung tinuod pa ni siya nga Ginoo, kailagi ni siya kinsa ning bayhana, kay kaming tanan kailagan nimi. Kamuron makakita mo nako nga nay magsigig agbay nako nga iladog yung prostitute. Unsa inyo isulti? Nya magpaagbay rasad ko. Holding hands pa mi maglakaw. Unsa inyo ikasulti? Hoy, tubag. May mo, unsa pari na siya? Ngano kuyog-kuyog mo na siya na? Unsa ko ng klasiyas pari? Di ba mo ana gyud mo no? Gamito ra pod nako ang gisulti ni Hesus. Kinsa tong sala nga dako kaayo nya gipasaylo, mupakita sa dakong gugma. Kadto ganing tawo nga wa gyud muangkon nga dako siyang sala nga napasaylo, agamay ra sa iyang ipakitang gugma ngadtos nagpasaylo niya. Kung nakasinati ang maong babae nga gipasaylo siya sa Ginoo, ang tanan nga simbolos Ginoo higugmaon niyag maayo. Ang tanang sugo sa Ginoo iyang higugmaon. Pero kita nga niangkon, wa man ko isa, agamay raman ay di man ko panagsara man ko mamakakboard. Nagsaraman ko mamalikas, natural man sa nang mamalikas tao kay makablit madali man sa atong baba. Kanang mga tawhana mao nay gagmay kay gugmas Ginoo. Pero kung mag-anam gitag ka paubos, mapaubsanon, mag-anam tag ka kita pagkadako di ay sa akong sa nagipasaylo. Una, ang original sin. Pagkadako anang salaa, impierno ang silot ana, nya gipapas pinaagis bunyag. Ikaduha, ang sala nimo gikan sa pagkabata hangtod karon pila ka kabuk imong sa. Di ba?
Nya wag ka kay nakumpisal naman to nako pader. Unya di nakumpisal na nimo, di dito sa nimo. Naman na magutugon, pangabit naman to kadiyot. Wa man to gani kaabot to sa kabuan, nag-off na mami ato. Unya di dito sa di ay. Si San Pablo na hinumdum sa iyang pagkamanlulutos ni Kristo, bisag dugay na kaito, bisag giingna na siya ni Ananias, ang tanan mong sala gipasaylo o giayo ka ni Hesus. Dugay na kaito, pero gisigihan yung hinumdum ni Kristo. Kita kusog kay tang mohinumdum sa sala sa atong isig katao, pero di ta mahinumdum sa atong sala. Muna ang hagit karon mao day ni aron magsigit og pasalamat sa Ginoo, kalimti ang sala sa imong isig katao, kalimti ng sala sa imong anak, kanang sala sa imong bana, sa imong asawa, sa imong ugangan, sa imong silingan, sa imong office mate, sa imong classmate, hastang sa aspari kalimti. Unya ang imong sala mo sige hinumdum, gikan sa imong pagkagamay hinumdumi na siya, nya sigihi og pangayog pasaylos Ginoo og pasalamat sa Ginoo nga gipasaylo ka. Kana, you will become a very humble and loving Christian. Hinumdumi. Kadto ding imong pagtubag-tubag sa imong mama o papa, di dito sala, kapila man imo sila gitubag. Nya karon nga nagmasakito na gani imong mama ug papa, singhagan lang nimo tungod kay ikaw mo'y nagatiman, ingnon pa nimo, wa sa nimo ibuot oy, ngano nangihim sa kadabanding. Ana. Di na juga kalakaw at tusian. Ako kusog na ba kay kumaninghag sa unas akong amahan. Hilak bud akong mama. Tungod lang kay di mo inom stambal katong paralyzed na siya. Tungod sa akong dakong kabalaka nga maatake na sagbalik, nya di nila imnon ang tambal magsigi kog yaw-yaw. Hangtod mo hilak in towns mama, mo hilak sa papa. Moingon na lang gud to papa og si mama, wata na lang dong nga mga matay may para wa nay makapabugat nimo dinhi. Nya guman nilang sulti ani, maghilak sila, musuod sa kus akong gamayng kwarto nga kortina ray nakauwang, igo ra sang muhaom akong lawas ug adto sad ko didto magbakho og hilak. Moingon sad ko, Lord, nahigugma man ko nila. Nganong ako manggipasakitan? Nya mo resolve na sad ko, dawaton. Ana dugay na dawat gyud, da patay lagi silang duha. Sige, nindog na ta. Mga igsuon, diha sa Dios anaa ang pagpasaylo ug ang paghigugma, busa uban sa mapaubsanong kasing-kasing moingon kita, amahan dungga kami. Amahan dungga kami. Alang sa mga obispo ug mga kaparian sa tibuok kalibutan, nga puno sa kaisog, magdani sila sa tanan nga nanginahanglan sa pagtuo nga ilang gihuptan. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga nangulo sa atong nasod, ilabi na ni adtong mga nagkabingkil nga ang espiritu sa kalinaw ug gugma maoy mo patigbabaw aron magkahiusa sila sa pagpangalagad sa katawhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto,
nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga mihalina nga ang nabanhawng Kristo magdala kanila ngadto sa walay katapusang kalipay sa langit. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Amahan nga mahigugmaon sa tanan, paminawa ang mga pangamuyo o mga pagampo sa imong katawhan nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Lord, here I am to answer your call. Lord, here I am to serve and love you. I have left everything just to follow you. Here is my heart. Here is my mind. Here is my soul. Here is my whole self. I am for you and you alone. Mga igsuon, pag-abpo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, ug alang sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, patalinghugi ang mga pagampo sa imong katawhan ug dawata ang among mga halad, ang among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi magdala unta og kaluwasan alang sa tanan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo, gipaabot namo ang iyang pagbalik dinhi sa himaya uban sa malig-on nga paglaom, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo anaa ka sa langit, pagdaikon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipakita karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan,
Hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo dili ako Angay mo kalawat kanimo, apan ipangulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita o Ginoo ang Eucharistia nga imong gihatag kanamo mag-agak unta sa among mga hunahuna ug mga buhat, ang imong espiritu magtultol unta kanamo diha sa dalan nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang kanila, nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iyampu mo kami. San Rafael Arcangel. Iyampu mo kami. San Roque. Iyampu mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iyampu mo kami. San Pedro Calungsod. Iyampu mo kami. San Vicente Ferrer. Iyampu mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalinaw. Diyos nun nga kalinaw. Nya mahitabo ra ni siya kun ato gyung pasalamatan ng Ginoo ug moilata sa kadako sa pasaylo nga atong nadawat. So magsigi gitag hinumdom sa atong mga sala dili
ang sala sa atong isig katawo. So pahibalo lang ugma, ang atong opisina sirado tibuok buntag, niya mobalik inig ka alas 2 kay magkantamisa man si Father, ato na lang tawag og Father, si Father Leo Lo Archie, ugma sa alas 9. So ang kauban man siya sa among community dinhi mga personnel, so ang tibok personnel sa atong parokya muadto sa parokya nila ni Father Leo o mutambong sa iyang kantamisa. So ana siya niya padayon tang magampo para sa atong mga benefactors, labi na gid adtong mga would-be, ignon talang would-be donors, benefactors nga ni pledge nga muhatag unya wala pa nila marimit nga unta way mga kakulian silang kinabuhi o madasig sila kanunay sa pagtabang nato dinhi. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato naggihalad ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what